Human sa Miyerkules sa Badlis, ang unang adlaw, Huwebes sa Badlis, nagpahinumdom nato og mga basic yun kaayo nga mga kinabuhi, kinaiya nga atong puy-an aron siguro gitang maluwas. Lingay mong tupad na gusto kang maluwas. Kay kasagaran gusto tang maluwas, pero ang atong gisubay ang dalan sa kadautan. Unsa may dalan sa kadautan? Matod pa ni Hesus, ang maningkamot pag amping sa iyang kinabuhi, kawad-an niini. Sunan gana. Ikaduhang lingi, ing na nag-amping ka sa imong tuhod. Nag-amping ka ng imong naong, sige kag amping anang imong kidney, kanang imong heart, kanang imong sugar, kanang imong dugo, amping kag maayo ana. Nya sige kag amping anang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong sakyanan, imong yung protektahan og maayo ang imong anak, imong bana, imong asawa, imong ginikanan. Bisag 80 anyos na, sige jud kag protektar, hadlok jud kay kang masakit, kana peligro kang mawad-an sa kinabuhi nga tinud-anay. Diri sa unang pagbasa, giwarning gyud ni Moises nga kung sundo ninyo, yaman ni sa kuan, kisa to'y gasuwat aning unang pagbasa, sa ning libro ha? Deuteronomio, gisuwat ni Moises, chapter 30. Gibutan gid niya diri, karong adlaw papilion ta mo. Unsa may inyong pilion? Kamatayon ba o katalagman, o kinabuhi ba o kauswagan? Hay may inyo ng pilion kung kamoy papilion. Kinabuhi ba o kauswagan, o kamatayon ba o katalagman? Ako ato jukos kinabuhi o kauswagan. Pero gisulti ni Moises, isip mouthpiece siya sa Ginoo, pag abot na gyud sa New Testament nga natao na si Kristo, dili na gyud propeta ang nagsulti, si Kristo na gyud nagsulti nga pilian ninyo ang pagsunod nako. Nya kung mosunod mo nako, biyai gyud ang tanan, pas-ana gyud ang inyong cross, og sunod mo nako. Mo na na. Nya kinsa man ni si Kristo nga atong sundon? Naingon siya diri sa una, ang anak sa tao, siya kinahanglan mag-antos pag-ayo, isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, o sa mga kadagkuan sa mga pari, apil ra ba may mga pari, o sa mga magtutudlo sa balaod, mga lawyers. Kunya dayon, patyon siya. Kana saman mosunod mo ana, kanang isalikway kas mga authority, isalikway kas imong mga silingan, daog-daogon ka, sunod mo ana dili. Masugot mo. Kana bang pahimuon kas butang nga supak sa imong gusto, sama anang latiguhon ka, prisohon ka, ilansang ka sa cross, musugot ka dili? Nilingo na. Kung maunay imong prinsipyo, sa ato pa nagpreserbar pakas imong kaugalingon. Kamong mga asawa, kung mosunod mo sa Ginoo, unsa may sugo sa Ginoo, sundan ninyo ang inyong bana sa tanang higayon. So kung iparokas imong bana sa haligi, ayaw gyud reklamo. Kanang nasunod lang. Kay mo may sugo sa Ginoo, pero supak na sa imong kabubuton. Ang mahitabo ana, mapangag ka, lagom imong naw, pay siguro mamatay pa ka, kaduha ka iparok, way siguro matay ka.
Pero matod palagi sa Ginoo, kalipti ginang imong kaugalingon. Nya sakit man na, cross man na, pasana imong cross. Nya ang sawan, inyong paminaw, makaayo ni nato o makadaot? Uy. Narana ninyo. Pero timan ha, timan ang nagsugo ani, mao ang atong magbubuhat, mao ang naghatag nato sa tanan, mausad ang tag-iyas kinabuhi, ug tag-iya sa kabanhawan. Ang nagsugo ba? Mao'y naghimo nato, mao'y naghatag nato sa tanan, yun natong gikinahanglan gikan karon hangtod ta matapos dinhi, siya say muhukom nato, siya say tighatag nato tinuod nga kinabuhi. Musunod mo dili? Uy, unsa mo? Di mo musunod. Pananglitan ro nagtrabaho kas kompanya nya ingnon ka sa imong manager, ingnon ka sa imong employer nga sunod gyud sa isugo sa imong supervisor ha, kay maobaya nay akong gitagaan og authority dinhi sa imong trabaho. Sa kinsa may akong supervisor, sir, sus pagsud sa supervisor ang kabit mas imong asawa. Laki ka ba, bana ka, ang kabit sa imong asawa nga portigin imong laguta mao imong supervisor. Unsa man mosunod ka sa iyang imando o dili? O kamo ba? O kamo'y naana? Kung ikaw nagmahal ka sa imong kaugalingon, moingon jud ka, mo resign ko. Way kapuslanan. Ana. Mao na inigresign nimo kadto ra man kumpanya ang makahatag nimo og kaluwasan sa inyong panginahanglan, mawad-an yung kas imong kanini ang gikinahanglan. Unya kung si Kristo nga ang iyang sugo di na takauyon, nya di na tamusunod, siya raman ang makahatag nato og kinabuhi. Mo na ingos Kristo, magluwas kay mos inyong kinabuhi, pasabot din amo muantos kuyog nako, din amo mo sunod sa akong mga pulong. Labi na ginang pulong ni Kristo nga higugmaa imong kaaway, kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas, kung naay mukawat sa imong butang ayaw na kinigbawian, kung dunay muhulam nimo ayaw na paningil og bayad. Ano ba? Kung naay nakasa nga imong suod sa kinabuhi, asawa ba, anak ba, bana ba, pasaylo alag, kapituan, kapito, kana mga sugua ba? Kung di na takauyon ana, unsa may mahitabo? Mobiya ta. Mo din ang niingon si Kristo. Aduna ba'y makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi? Kayang kinabuhi naaman sa pulong ni Kristo, naaman sa pulong sa Ginoo. Muna ningon si Moises, kung sundo ninyo ang iyang mga sugo, mabulahan mo sa yuta nga inyong panag-iyahon. Apan kung isalikway ninyo ang mga pulong sa Ginoo, mawad-an mo sa kinabuhi hasta pang inyong kaliwatan. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na musigi ba kag palit og slot? Ingna. Kana ginagmay ra kay na ha? Ginagmay ra gyud kay nang sugua. Palit og slot. Nya unsa man ang slot? Slot gamay nga porsyon. Mumho. Nya nangayo ang atong simbahan og mumho gikan sa imong kwarta. Wa man mangayo nga ang imong tanang kwarta ihatag si Kristo, ingon magisi ang tanan. Pero kita dinhi ingon lang ta tagailag slot or momho. Ana. Imuhatag ka. Di man nakahurot bisag pila pa nakabuk momho, imo ra maginang silhigon ang momho. Di ba? Pananglitan atong slot nga
SBF Dag. Duha naman ikabuk atong slots karon. Kaning SBF Dag para nis atong kumbinto nya tag 500 pesos ni. Kung naa kay mumho diha nga niabot og 500 pesos, palit ani. Nang lita naa kay kwarta nga 10,000. Kanang 500 mumho ra na sa 10,000. Labi na gyud naa kay 100,000. Ang 500 mumho ra gyud kayo na. Ingkaw niya pa dira nga akong kwarta 1,000 raman, bugo na siguro. Ang kanang 500 bugo na no? Pero pwede ba yagyapon nimo gihatag? Naigo man gyapon nas bracket nga giingos Ginoo, ihatag ang tanan. Tanan man. Pareha atong biyuda gud gihatag man niya tanan. Nya kun mahadlok ang muhatag sa mumho, labi na gyud bugon. Katong among tawag bugon ba inyong tawagan kanang dako nga ano bang tipaka bas kanon ba? Bugon. Kaya usay gud ang bugon ka namang muburot atong dinian na ako'y bugon. Pero mao ra bang gyapon, umol ba? Ana ba? Nya mao na sa atong kuan unsa may resultaan ng paghatag natog mumho nga SBF Dag nganhi sa simbahan ato nang gamiton sa atong kumbinto. Karon nag-anam naman nagka nindot ang atong kumbinto, hapit naman na mag-anam naman nagkahuman. Dako kay tag mga bayronon. Pero kung kitang tanan ba nga nahigugma ni ining simbahan sa San Vicente Ferrer Paris Liloan, kamong tanan nga nahigugmas Ginoo sa iyang mga pulong nga sigihan akog sangyaw dinhi og mamalit lang tag manghatag lang tag mumho tag 500 pesos sa atong kapasidad as often as we could, dali kay nang mabayran oy, di ba? Nya karon na sa tay special slot para ni sa atong Lenten o Holy Week celebrations na masataan ni mga bayronon. Nya naa sa tay ato ning gibana-bana siguro mogasto taani sa atong mga pangumpisal ngadtos mga muhatag mangita nag mga stipends o mga budget pangumpisal sa tanang kapilya sa ato mga selebrasyon mga sa Holy Week tanan o sa kanang atong napatay himo-himo nga kanang gimmick sa atong sugat ato sang nindot-nindoton og improve ang atong nindot naman to atong pamaagi sugat niya ato sa siyang ipanindot-nindot pagyod mogasto manggita ana no, pero kana pagpanindot na pagpalambo sa atong pagtuo niya sa ato sang pista ato maning gisagol aning atong special slot ang ato sang pista kay mosunod man din ang atong pista dinis parokya, sumpay ra man na siya gani ang atong recollection mga sunod semana siguro magsugod naman ang atong confession, recollection og misa ngadtos mga kapilya nga atong mga speakers bureau nga gilangkuban sa atong mga lay ministers ug sa atong mga catechists mag-regroup na sila sa ilang kaugalingon by next week basig mosugod na og adtos mga kapilya para sa misa, kumpisal, recollection og misa. Nya ato sa ning gigimik-gimik ang motambong sa recollection, sa misa og sa kumpisal, basta motambong anang atong chapel activity og tawgon naman sa natog duaw patron kay kuyog naman diha ang duaw patron ang motambong ilista man na sila ang mga pamilya nga motambong maora toy atong hatagan og kana 5 kilo rice mo na atong hatag nila unyag manambong ang tanan di porte daghana mga 5,000 kapin ka mga pamilya ang atong hataganan og 5 kilo rice ato na sana siyang pamalandungan pero ato ginang tumanon ingka daghan kay na pader mao nay bunga sa atong kalipay nga maghiusa ta dihas kapilya kay ang kapilya nato dinhi sa tibok yun nga simbahan mao man ay extension sa parokya so magkahiusa
adto mamalandong, adto mangumpisal, malimpyuhan ta, mugasto gid ta. Ug mao ni ang ato sang gastuhan, mao nang namaligya ta og special slot nga divine cleansing, healing and strength or DCHS. Anya kining maong slot tag 200 pesos ni per slot. Ana gasugod ta ni gahapon pag Ash Wednesday atong suwayan kutob sa Abril 13 og mahurot ba ni atong gibaligya 30,000 ka slots nya tag 200 pesos per slot. Sa inyong paminaw mahurot ka ni dili? Ay sus dali kini mahurot. Kamong naminaw og mamalit lang mo usa ka slot gikan karon hangtod sa Abril usa lang ka slot siya ro digi mo katigom og 200 nya inyong dasigon inyong kuyog sa balay apil na ng mga imong banang palainom kayo kadang imong anak sige sugal anang computer imo nang hangyoon nga pagtigom ka mo og 200 ya dong kanang imong kaubas balay kusog kay mo patad na swertres ka pagtigom ka diha nga 200 ato ipalit di ba? Kurot dayon unsa may mahimong bunga kalambuan sa pagtuo katumanan sa atong mga kalihukan nga katilingbanon sa Holy Week o sa atong pista dinhis atong patron San Vicente Ferrer. Nya unsa may bunga ana mahimo nang tuburan sa daghan kayong mga grasya kay nagtuman man ta sugo sa Ginoo. So ang atong SBF DAG as of yesterday nakadawat na taog 10,841 ka slots na apay 49,159 ka slots nga available. Nya ang ato sang DCHS halina na tag sugod og 20 ka slots na apay 29,980 ka slots nga available. So atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya pahibalo sa ninako special nga padayon mo support aning atong YouTube channel kay maor gini ang atong official nga kaning Padresiano Ubod official ni nato nga kaning channel nga atong ipakita ang atong official contact persons, contact numbers o account numbers. Nya ang ako sang account sa Land Bank tong personal account nga 0146-1206-87 na murag na pa mang deposit ani kanang wala na ni siya kaning na close na ni ang nailis ani ang ato ng parish account nga joint account namo nga ang numero 408-2000-165 408-2000-165. Kining mga pamaagi aron sa dingdi ta mag-apil aning mga scams pagsunod gyapon ni sa tambag sa Ginoo dili sa tambag sa dautan. Ngunang niingon diri sa atong salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nga ang first stanza, bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makiguban sa mga way ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Hinaut unta ato ning pamalandungan kanunay. Nya mo reinforce niini ang mga activities nato. Akong gi-encourage ang tanang mga kapilya sakop dinhi sa atong parokya nga mag Via Crucis gyud kada Biyernes sa inyong kapilya. Via Crucis mo nya dinhi sad sa atong simbahan kada Biyernes human sa misas alas 6 nasa tay Via Crucis or Way of the Cross nga anhi dinhi sa sulod. Kani mga extra ni nga mga sakripisyo ni ining special nga Lenten season. Naot unta ato ning buhion ug maayo sa atong kinabuhi aron mabuhi sadta. Anang biyaan lang usa natong ato mga activities. Niya kining pagtinabangay, pagsigig hatag,
ngadtos mga kabos, kaning pagtabang sa mga nanginahanglan o ang pagpasayloay, mao ni ang mga sugo sa Ginoo nga makapabulahan nato. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon kalimtan na tika. Nga namang imo mo na siyang kalimtan aron imong i-focus ngadto sa Ginoo. Nya ang sugo sa Ginoo higugmaan ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kay kung dili na nimo himuon ang sugo sa imong kaugalingon, moingon gid na ayaw naghigugmaa kay libakira kay nastanan. Ayaw naghigugmaa kay di gid na mo bayad og utang. Ayaw naghigugmaa kay abusado kayo na. Daghan kay tagdili gustong higugmaon basta ang atong kaugalingon, atong paminaon. Pero og kalimtan na nimo, nya mosunod ka sa Ginoo, ang tanan pwede yung higugmaon.